in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, daghang ball mills nga illegal nga nag-operate sa Moncayo, Davao de Oro, gipaundang sa DENR. Inflation rate kung presyo sa mga palaliton misaka sa pinakataas nga record karong tuiga gikan tuig 2018. O mag-asawang opisyal sa NPA sa Northern Mindanao nga dunay kaso nadakpan sa mga otoridad. Sa detalye sa atong mga balita, kapintuig ng gibalhin ang operasyon sa mga mineral processing operations kung ball mill sa barangay Mount Diwata ug barangay Upper Ulip sa lungsod sa Moncayo, Davao de Oro. Apan daghan gihapon ang wala mituman sa mando sa Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR, hinungdan nga gipadlak kini niadtong milabayng simana. Ani ang report. 61 ka mga mineral processing operators kun mga tagyaw ball mills ang gitunulan sa Mines and Geosciences Bureau sa DENR og cease and desist order niadtong Setyembre 6 hangtod Setyembre 10 didto sa barangay Diwata ug barangay Upper Ulip, Moncayo, Davao de Oro. Bit-bit ang cease and desist order gikuyugan sa kasundaluhan, kapulisan, membro sa Municipal Risk Reduction Management Council sa Moncayo, Provincial Task Force Nabok River, ang taga-DENR o taga-EMB sa ilang pagpadlak sa mga ball mills tungod kay wala sila motunong sa kamanduan sa DENR nga ilang ibalhin ang ilang mga ball mills didto sa gigahin nga mineral processing zone sa Mabatas area. Gisaysay kanako ni Atty. Jasper Lascano sa MGB. Kaya po sila nabigyan ng cease and desist orders dahil nag-ooperate po sila ng mga mineral processing without the appropriate na permits po from the Mines and Geosciences Bureau or the local government units. But this is a joint effort by the Provincial Task Force Nabok River at ganoon din po ng LGU, ng ating pong mga kasamahan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno po. Sa 61 ka mga CDO nga ilang gibitbit, matod ni Atty. Lascano, 32 ang ilang natunol atol sa operasyon samtang 29 ka bulmilan ang walay tao o wala nag-operate sa diyang ilang gipahigayon ang ilang monitoring. Gisaysay ni Atty. Lascano nga dili ang ngayang mag-uol ang mawad-an og trabaho o ang mga mobalin sa Mabatas tungod kay nagpabiling hagit kanila unsaon pagtabang sa mga naapektuhan. One of the challenges really is to look at it at the lens na hindi lang po siya enforcement issue. Dahil nakikita po natin din yung namang mga reason behind why people would engage in these activities. But in the end, we have to make sure that we're able to implement and enforce the law. But ang promise naman po namin sa kanila, once nandun sila sa Mabatas, we facilitate, we even provide training. We nag-facilitate po kami dito sa Nabok River Dredging and we have to make sure that yung pong ating mga madi-displace ay pwedeng magkaroon ng trabaho through dredging program. Ang bagong mineral processing plant nahimutang sa barangay Mabatas, dunay gilayon nga 11 ka kilometro gikan sa barangay Ulip ug barangay Mount Diwata. Ang pagbalin sa mga ball mills kritikal sa pagpatuman sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipatuman na ang Nabok River Rehabilitation Project ubos sa DENR. Kung atong unahunahon pag-ayo, ang pagplastar sa bagong mineral processing plant usa kada kong lakang sa gobyerno aron maprotektahan ang tubig sa Nabok River ug sa Agusan River. Maprotektahan usab ang atong kinaiyahan ug labaw sa tanan ang pag-amping sa panglawas sa katawhan ug mapaniguro nga luwas ug maayo ang kaugmaon sa atong mga kabataan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Dungan sa pagsaka sa kaso sa coronavirus disease kung COVID-19, pag-skeletal workforce sa mga pakturya,
ug ang peso-dollar exchange nakaapekto na sa presyo sa delata ug bisan ang presyo sa prutas na apektuhan usab niini. Natala sa Philippine Statistics Authority kon PSA ang pinakataas nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton karong tuiga sukad tuig 2018. Usa sa mga nakitang rason niini ang kakulangon sa supply sa produkto o epekto sa pandemya. Ani ang report ni Delcy Villarmino. Giplastar o gihinluan ni Elizabeth Pomok ang iyang mga paninda nga dilata, soda ug uban pa. Aron presentable kini tan-awon sa iyang mga suki ug aron maagni sila og pamalit bisan pa man nga misaka na ang presyo sa pipila ka mga epektos. Matulay, kanibod, nagtaas ko. Manok, pero nisaka na po. Ang tindira og prutas nga silang lang magkido nagbutyag kanako nga misaka usab kuno ang presyo sa iyang mga baligyang prutas. Medyo nisaka siya gamay. Pinakalit naman siya nisaka. Ngit ang suklay. Dati ni siya kay barato ra. Karon kay nana siya sa 1,000 kapin. Kung 1,000 ang usa ka karton nga pongkan sa una, karon 1,300 na kini. Ang usa ka putos nga pongkan imong mapalit sa tag 70 pesos kun tag 10 pesos na ang buok niini. Base sa report sa Philippine Statistics Authority, misaka ang mga presyo ug kini na ang pinakataas sukad ni adtong tuig 2018. Ni adtong July 2021, miabot kini sa 4.9% apan misaka kini og 2% pag-abot sa bulan sa Agosto 2021. Tungod kay 6.9% ang inflation rate sa nasod sa milabay nga bulan. Ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton mamatikdan kung muubos ang supply sa produkto. Sagad kining matagamtaman, inig magsingabot na ang bare months. Sama na lang sa presyo sa manok nga kanhi tag 150 ang kilo, karon anaa na kini sa tag 160 pesos matag kilo. Busa ang mga otoridad sa Turil Public Market nagbutang og price monitoring sa tanang baligya sa palengke aron adunay giya ang mga konsumidor. Kada adlaw ginamonitor na muna sila sa ilang mga presyo. Monitor mituyok nga ginabutang namo sa bulletin board nga makita sa mga tao nga mosulod sila sa palengke. Apil sa gibantayan sa market supervisor ang mga negosyante nga nagpasagad na lang og pataas sa presyo sa ilang baligya ug nagpahimulo sa kawadon sa katawhan. Angayan natong hinumduman nga ang presyo sa mga dilata kontrolado sa DTI ug ang presyo sa karne ug mga gulay kontrolado sa Department of Agriculture. Hinumdumi nga sa kapait sa panahon karon daghan usab og mapahimuslanon. Dakong butang kanato nga makadaginot ug angayan usab natong hinumduman nga una kita muadto sa merkado ilista ang mga butang nga angay natong paliton aron dili kita mawala sa atong budget. Delcy Villarmino, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nakabintaha karon ang mga local government units human gipaboran sa Korte Suprema ang Mandanas Garcia petition nga nagdemand og dakong otonomiya o pagpangayo og dakong resources sa national government alang sa Internal Revenue Allotment. Gitawag kini og Mandanas ruling nga nakadugang sa mga proyekto sa mga LGUs nga gipasigarbo karon sa Coronadal City sa South Cotabato. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa pag-implementar sa Mandanas ruling, dili lang 10 million nga farm to market road ang mahatag ni Coronadal City Mayor Eliordo Ojena sa iyang katawhan apan mas daghan pa kuno siya nga proyektong nga mahimo. Dakong tabang puno ang Mandanas Law sa mga mayor o gobernador tungod kay dako sila og bahin o dako ang ihatag kanila nga pondo gikan sa National Treasury.
sa pakighinabi kay Coronadal City Mayor Eliordo Ojena nga nakahanay na ang mga proyekto alang sa ilang syudad. Gawa sa ilahang pakigbatok kontra COVID-19, saysay sa mayor nga daghang proyekto ang iyang pagabuhaton ilawom sa iyang administrasyon. Isip amahan sa Coronadal City nga gigahinan usab og pondo gikan sa national government. We will have a balanced budget, meaning there will be really more for infrastructures because I want the city to be competitive. But we have also to set aside budget for COVID because if we want to normalize the economic activity in the city, we need to have more vaccination. We need more vaccines that are being allocated to us. And we are engaged in beautification and landscaping of the whole city. 27 barangay, including lighting the whole 27 barangay. Ilawom sa Mandanas Suruling, naglaom ang mayor nga mapalambo niya ang 27 ka barangay sa ilang syudad. Gani, ilan nang gisugdan ang pagpalambo sa pipila ka mga barangay duol sa poblasyon sa syudad aron mabutangan og dugang pasilidad aron mas mudaghan ang mga negosyante nga moabot sa ilang dakbayan. Aron mapakusgan ang ilang ekonomiya, nagbuntar ang buhatan sa mayor og usa ka opisina nga motutok sa pagpangita og mga institusyon nga motabang aron mapalambo pa nila ang ilang syudad. Tungod sa pagpatuman sa Mandanas ruling, gilauman sa mayor nga moabot na sa kapin 1.5 billion pesos nga bahin sa ilang syudad gikan sa Internal Revenue Allotment kun IRA. When I was elected as City Mayor of Coronadal, there were many requests and demands from our constituents and the barangay captains. That's about 5 billion. Sabi ko, paano ko ito kukunin? Yung gap, malapakalaki. 1 billion 89 million lang kami. Yung laki, marami mga requests. Ang pagmugna sa Special Project Unit ubos sa Mayor's Office, dakong tabang aron makapanghangyo sila og tabang sa ubang ahensya nga dunay pondo alang sa kalambuan sa mga lokal nga panggamhanan sama kaniya. Ang Mandanas ruling giaprubahan sa Korte Suprema kaniadtong 2018. Tungod niini, nadugangan og 55% ang budget sa nasud alang sa tuig 2022. Matud ni Jamie Diop, World Bank Country Director alang sa Brunei, Malaysia, Philippines ug Thailand, ilang gilantaw nga ang Mandanas ruling dili lang pag-transfer sa pondo gikan sa national government paingon sa LGU apan mamahimo unta kining oportunidad nga mapalambo sa mga lokal nga opisyal ang iyang pagpanerbisyo sa iyang katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Province of South Cotabato, stay safe. Nagpahigayon og peace rally ang mga estudyante sa MSU sa Marawi City aron ipanawagan ang hustisya sa duha ka mga kaubanang estudyante nga gipusil patay sulod mismo sa school campus niadtong Martes sa gabii. Apan gipaundang sila sa mga opisyal sa tunghaan pagtamod sa health protocol o giatubang sila sa usa ka dialogo nga gitambungan sa mga opisyal sa lokalidad ug PNP. Atol sa dialogo, gipasibaw sab sa mga estudyante ang ilang mga kabalaka, labi na sa ilang seguridad sulod sa campus tungod sa kakulangon sa mga CCTV ug street lights. Gipaniguro ni University President Habib Makaayong nga tutukan nila uban sa kapulisan ang pagresolba sa kaso sa labing dali nga panahon. Ug gani, mas gipahugtan na sab nila ang seguridad sa mga estudyante sulod sa campus. Niadtong Martes sa gabii, gipusil patay ang mga estudyante nga sila Zinal Umar, 3rd year BS Civil Engineering, ug Hamza Rauf, 3rd year BS Physical Education, sulod mismo sa school campus. At tangi! Peace rally gipahigayon sa Marawi City isip pagpangayog hustisya sa duha ka mga estudyanteng gipangpatay. O mga teachers sa Davao del Sur, nagpabakuna na kontra Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na
na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Maharlika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule Nagpabilin pa karon sa ospital ang duha ka mga pasahero sakay sa harvester nga nadumbulan sa usa ka tanker truck sa lungsod sa Nabunturan, Davao de Oro niadtong adlawng Miyerkules. Sa cellphone video nga kuha ni Dudes Madula, makita ang marka sa ligid sa tanker truck sa dalan sa may daang Maharlika Highway, Purok 6, Barangay Nabunturan, Davao de Oro. Makita sab nga nagbuyod sa dalan ug ang mismong harvester nga unom ka mga sakay niini. Patay sa nahitabo ang mag-igsuong Edwin ug Eduardo Maramba. Nakauli na sa ilang balay ang duha, samtang nagpaayo pa sa ospital ang laing duha pa nila ka mga kaubanan. Wala ra maunsa si Ariel Tugunon, ang driver sa traktor nga gaguyod sa harvester. Sa investigasyon sa Nabunturan PNP, kusog ang dagan sa tanker truck nga gimaneho sa usa ka Diego Heralde ug nawad-an matud pa kini og brake. Gibuhian na sa mga pulis ang driver sa tanker truck human magkaareglo sa mga biktima. Daghang magtutudlo na ang mitubag sa panawagan sa Department of Education kung DepEd nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa Davao del Sur, kapin 40% na sa teaching and non-teaching personnel sa DepEd ang nabakunahan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gidawat ni Merian Biti magtutudlo sa Marber Elementary School ang first dose sa iyang bakuna kontra COVID-19 kaganihang buntag Septembre 17. Sanglit, lakip sa West District sa Bansalan, Davao del Sur ang ilang tunghaan. Lakip sila sa mga nakaschedule nga mabakunahan sa Villa Donesa Central Elementary School sa Bansalan. Sana safety lang ang pag-inject. Mao lang na ako. Importante man jud kayo ang vaccine nga kuan karon. Injection para kuan po kayo mag face to face sa mga kuan, mga transaction nato at is importante din ang vaccine. Okay raman. Ganina kay pagtuon ako kuan sakit niya okay raman di ay. Nagpaabot sab sa iyang turno nga mabakunahan si Marilu Selva o Bibi Jean Felipe magtutudlo sa Dulo Elementary School. Wa niya igsapayan ang iyang kakulba aron maproteksyonan ang iyang kaugalingon ug pamilya gikan sa sakit nga COVID-19. Gawas pa nga panukad kini aron maandam sila sa face-to-face nga klase. Kinahanglan, number 1, kay maprotect pod mi, maproteksyonan mi, tapos kinahanglan sad siya nga para maabot ang time nga naa na joy face-to-face, ready na mi mo buhat sa mga trabaho na mo isip mga magtutudlo. Kampanti na kayo mi sir nga magpabakuna karon sir ug happy kay mi sir nga natagaan mi ka ng opportunity karon sir na maka-receive mi og bakuna sir para mabalik na po sa normal ang tanan.
aron maandam sila sa posibleng epekto sa bakuna. Gipadayag sa ubang magtutudlo nga nakadawat nag first dose ang ilang kasinatian. After sa kong first dose ato sir kanina. Pagkaugma naman ko yung second to sir away lang jud kay kong kamot. After ato wala na, katuragid siya. Sa kanunay andam ang mga magtutudlo sa Davao del Sur nga magpabakuna pinaagi sa Department of Education Division Office o Provincial Health Office. Kay sila usab mismo gusto na nga mahibalik ang face-to-face nga klase sama sa panawagan sa mga ginikanan ug mga estudyante. Target mabakunahan sa Bansalan West District ang 383 ka mga magtutudlo. Bisan tuod, daghan ang mitubag sa panawagan sa DepEd nga magpabakuna, daghan gyapong magtutudlo ang hadlok nga magpabakuna. So for us nga nasa medical field, we urgently invite everyone to grab this opportunity. Labi na sa itong mga teachers na ang vaccination team na dyan niadto sa inyong district. So far, mga katong common side effect lang, mga fever, chills, mga body pain, sakit sa ato ang gi-injectionan nga site. Mo lang to ilang common nga side effect. So far, wala pa mi mga na-encounter nga mga severe nga allergic reactions. Giabisuhan ang mga nabakunahan na nga magpuyo una sa balay ug likayan ang pagsuroy-suroy sulod sa tulo ka adlaw. Hangtod usa ka semana ug makapahulay insakto. Sa Davao del Sur Division, kapin 50% na sa mga teaching and non-teaching personnel ang nakadawat og first dose, samtang kapin 40% sab ang bakunado na o nahatagan sa ikaduhang dose. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Naaresto sa mga pulis ug sundalo ang mag-asawa nga naghupot og taas nga posisyon sa New People's Army kod NPA ug duha pa ka mga kaubanan niini sa komunistang grupo sa Hinguog City, Misamis Oriental. Subay sa report sa 58 IB, 4th Infantry Division sa Philippine Army, nadakpan sa gihimong operasyon ang mag-asawang Manuelito ug Merlin Sator sa Barangay Alagatan, Hinguog City kagahapon, September 16, 2021. Si Manuelito ang sekretary sa Sub-Regional Committee 1 sa North Central Mindanao, samtang si Merlin ang sekretary sa Guerrilla Front Huawei ug Deputy Secretary sa SRC-1. Ang mag-asawa adunay kaso nga 3 counts of murder ug frustrated murder. Apil usab sa nasikop ang key members sa kalihukan nga sila Fidel Ginahon Romania o Flora May Liagas Domo nga pareho mga medical staff sa SRC-1. Nakarecover sab ang mga otoridad og usa ka M14 rifle, usa ka M203 grenade launcher, caliber 45 pistol, 40mm grenade o 13 ka mga cellphones. Sumala ni Lieutenant Colonel Ricky Canatoy, ang commanding officer sa 58 IB, nagmalamposon ang pag-aresto sa upat tungod sa sumbong sa mga residente nga nakabaton og kaisog tungod sa seryosong suporta sa gobyerno ngadto sa mga komunidad nga nabiyaan ang development kaniadto. Subling nagpahimangno ang Department of Education kung DepEd sa Davao del Sur sa mga ginikanan nga dili mangunay sa pagtubag sa module sa ilang mga anak. Kini aron maning kamot sa pagtuon ang mga estudyante bisan anaa lang sila sa ilang balay. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Grade 9 o grade 11 na karon ang duha ka mga anak ni Marilu Planas. Mag-inusara niyang ginabuhi o ginasuportahan ang edukasyon sa iyang mga anak. Aminado siya nga dunay mga higayon nga siya na mismo ang gatubag sa module sa iyang mga anak aron matabangan sila. Naadyo sir, naadyo time kay nga mabisi mo ng mga bata gud sir nya paramitan ana wala sila papa sir. Aning kamot og pangitag kwarta nga para makana sila makinakuan sa kinahanglan sa ilang pagbalin. Matud sa taga-Department of Education kung DepEd, mamahimong tabangan sa mga ginikanan ng ilang mga anak nga masabtan ang ilang leksyon, imbis nga mangunay sa pag-answer sa ilang module aron aduna sab sila'y makatunan. Ang design gid ana is pwede sila mo assist sa ilang mga kabataan kay ang gidevelop bayan nato is ang mga bata na sila mo answer. Minsan na lang mahibaw-an sa mga bata, magsalig na lang sa mga parents. Apan, kung dunay dili masabtan sa ilang module, mamahimong mangutana ang mga estudyante sa ilang mismong mga magtutudlo. Una is mo na to, kung may mga adults sa kapanimalay o isuon ba o guardian o parents, so mo na nga time nga
magpatalang siya na may communication, pwede man nila ipadangat ko dito sa eskwelahan kaya nag-assist na po ng eskwelahan. Nanawagan sab ang mga magtutudlo sa ilang mga tinunan nga seryosohon ang pagtuon bisan pa sa balay. Labi pa sa pagtubag sa ilang module kay kinisab ang basihan sa ilang grado. Kailangan nimo siya i-communicate na kay gusto makuha sa ilang information ay na mga instruction, mga answeranan. Moingon ay wala man good koy load ma'am, let's say magpa-meeting ka. Wala man good koy load ma'am, pero you will see them sa ana nga mga time na naka-TikTok, naka-email. So lisod kayo niya, dili gid pud nimo siya pwede nga pugson or kasab-an nimo siya no. Kay isa pa dili ba gid ina naka-close among relation sa among bata, ta labi na nga dili na mo sila makita. Ang problema kasagaran sir kay mura manggog mahulog nga kanang dili nila ansiran og tarong, which is nga pag mag-check me may pinaka problema namo nga hatagan lang ni og gikan lang jud nga answer sa pre-test, which is ang ubang activities dili na nila ansiran. Matod sa ubang estudyante, padayon silang ga-adjust sa ilang pagtuon, labi na kay sagad sila gakadisturbo sa mga buluhaton sa balay. Nang mabisi lang yung sa sir, na mo na late jud ug basa. Ora niya mansiran sir, pero late na jud ug pasa. Ako kay neutral lang ako ang reaction, although napukoy ka ng mga classmate, may bawaan ako, mga friends na ako nga dili nila gina seryoso kaayo. Although ako kay ngano pagbabantayan ako sila no, nadula sila or something ana, gina-encourage na ako sila na mag-answer. Then kabalo po ko sa struggle sa mga teachers kay I myself kanang estudyante pud ko, tapos anak pud ko og maestra. Gumikan kay mas daghang tinunan sa Davao del Sur ang mas gipili ang modular modality. Kada adlaw sab nga gahago ang mga magtutudlo sa pagprenta sa ilang mga modules. Mao nga hangyo nila sa matag estudyante, seryosohon ang pagtuon sa ilang leksyon kay aron matuman ang ilang paningkamot nga makahatag gihapon og dekalidad nga edukasyon luyo sa giatubang nga pandemya. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Karong panahon sa ting-ulan, giabisuhan ang mga residente nga nagpuyo sa mga bahaunong lugar nga mag-amping o magbinantayon permi. Sa Cabacan, North Cotabato, 5 ka mga barangay ang sagad ginabaha kung mulapaw ang tubig sa suba. Ani ang report ni Lizelle Banga. Upat ka tuig na karon nga nagpuyo sa Purok 1, Barangay Aringay, Cabacan, North Cotabato, ang pamilya sa 61 anyos nga si Usman Kasim. Sulod sa katuigan, wala pa sukad sila makasinati og pagbaha. Pero aminado siya nga gakabalaka, labi na karong panahon sa ting-ulan ug usa ang ilang barangay sa mga bahaunong lugar. Ngambari man kung kuan, nalibo akong malakas yung tubig. Nung noon ma'am yung nag-akyat yung tubig, hindi kami dinagalis dito kasi naisip namin nga hindi magano yan. Hindi maglaki. Bakit naisip niyo yon? Kaya kasi tinitingnan namin yung ilog. Kaya alam namin kung maglaki yan, kung halimbawa kung magliitin. Kung maglaki, magalis kami. Apan, alang sa mga residente sa purok pagkakaisa sa samang barangay, mas ginakuyawan sila kung dungan nga mulapaw ang tubig sa Cabacan River ug ang sapa duol sa ilang balay. Kung lalo yung ulan, tagas ang irrigation, ito ma'am, pasok pa. Dito hanggang yan, pasokin ito ma'am. Dito ang tubig yan, kung ba dito ang Ilang doon yan ma'am. Bali maipon na kasi yung tubig, hindi na siya makadrain sa irrigation. Kaya yun, hindi na makadrain. Yung ilang araw na ulan, pag hindi bababa ang tubig sa irrigation, baka kami dito mga araw, ang linggo, ganyan. Basta pinakamataas ma'am, dito na. Ito kung ba pasok lahat ng gamit. Paminsan-minsan basta lang itong tigulan. Tigulan tapos masabayan ng irrigation na may ang tubig. Wala mang magawa kasi hindi ko napigilan ng tubig irrigation. Kaya taste na lang. Tuig 2013 sab ulahing nakasinati og pagbaha ang mga residente sa USM Bay Matabang Plang Village 2 sa Barangay Poblasyon. Apan, sukad dunay flood control ang daplin sa Cabacan River ni atong tuig 2018. Wa na sila sukad gibaha. Tama yun. Problema naman ang gina-intay man lang kasi
merong nakamonitor dito. So sila ang bibigay ng babala na mag-ingat tayo dyan. Kasi noon, ang problema kasi kung hindi ka halimbawa, hindi ka makatulog ka. Naranasan namin yung pagmata namin, nandiyan ang tubig. So, impact naman kami yung nagano. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kung MDRRMO, ang mga barangay sa Aringay, Kayaga, Dagupan, Malabuaya ug Magatos sagad bahaon kung mulapaw ang Kabakan River. Ang apektadong barangay sa Kabakan River ito magbaha, pwede Dagupan, Aringay, Barangay Dagupan, Barangay Aringay, Barangay Kayaga, particularly sa Lumayong, Sitio Punol, Malabuaya o Pagatos hanggang sa Magatos. Ayan siya, magbakpulo na kasi hanggang Barangay Magatos. Wala pa, katong pan lang, katong the other na the other tulad aking abul na ay Lumayong pa talagang nagkaroon ng mga at least mga 925 families yung ang apektado, sir. Samtang kumpleto ang Kabakan MDRRMO og mga kagamitan sa pag-rescue sama sa PC, rescue boat ug uban pa. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 99 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!